Mateo Kapitulo 28. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanagbanag sa nahauna nga adlaw sa simana, miabot si Maria Magdalena og ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Og ania karon, miabot ang usa ka dakong linog, kay usa ka manulunda sa Ginoo, mikanaog gikan sa langit, og miduol og giligid niya ang bato sa pultahan, og milingkod kaniya. Ang iyang panagway sama sa kilat, og ang iyang biste maputi ingon sa niebe, og tungod sa kahadlok kaniya na nagpangurog ang mga bantay, og nangahimo nga daw mga patay, og ang manulunda mitubag og miingon sa mga babaye, ayaw kahadlok, kay nahibalo ako nga ginapangita ninyo si Jesus ang gilansang sa krus. Wala siya dinhi, kay nabanhaw sumala sa gisulti niya. Umari kamo, tan-awa ninyo ang dapit nga gibutangan sa Ginoo, og lumakaw kamo pagdali, og suginlan ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya sa mga minatay. Og ania karon, magauna siya kaninyo sa Galilea. Didto igakita ninyo siya. Ania karon, nagasugilon ako kaninyo. Og namahawa sila pagdali sa lubnganan, uban ang kahadlok og dakong kalipay. Og nanagdalagan sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Og sa nanagpangadto sila sa pagbalita sa iyang mga tinun-an, ania karon, gisugat sila ni Jesus nga nagaingon, maglipay kamo, og sila mingduol, og gigakos nila ang iyang mga tiil, og misimba kaniya. Unya miingon kanila si Jesus, dili kamo mga hadlok, pangadto kamo, balitain ninyo ang akong mga igsuon, aron nga managpangadto sila sa Galilea, og igakita nila ako didto. Apan samtang na nagpanlakaw sila, ania karon, ang uban sa mga bantay nangabot sa syudad, og na nagsugilon sa mga punuan sa mga saserdote, sa tanang mga butang nga nanghitabo, og sa nanagtigom sila, kauban sa mga ansyano, og sa nanagsabot sila, gihatagan nila og daghang salapi ang mga sundalo, nga nagaingon, mag-ingon kamo, ang iyang mga tinun-an nagpanganhi sa gabii, og ilang gikawat siya, samtang na nagpangatulog kami. Og kung kini hidunggan sa gobernador, pagalukmayon namo siya, og maluwas kamo sa kasamok. Busa, gidawat nila ang salapi, og gibuhat nila, sumala sa gitudlo kanila. Og kining pulunga, ginapabantog sa taliwala sa mga Hudyo, hangtod karong adlawa. Apan ang napulo og usa ka mga tinun-an na nagpangadto sa Galilea, sa bukid nga gitudlo ni Jesus kanila. Og sa ilang hingkit-an siya, gipanagsimba siya nila, apan ang uban na nagduha-duha. Og miduol si Jesus, og nagsulti kanila nga nagaingon, ang tibuok nga gahom gitugyan kanako sa langit og sa yuta. Busa, panlakaw kamo, og panudluan ninyo ang tanang mga nasod, nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang, nga gisugo ko kaninyo. Og ania karon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan.